Hayan makasinati og patak-pat kapag-uwan ang Sugbo karon. Gabi ug mga adlaw og unsay posibleng hinungdan ini atong saran pinaagi ni Van Singson, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon sa tanan, mao kini ato ang pinakaulahing kahintan sa ato ang panahon. Aduna tay duha ka low pressure area nga ato ang gibantayan dinhi sa sulod ug sa gawas sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Ang usa ka low pressure area kay naani siya karon sa may 160 north-northwest dinhi sa Ilocos Lawag City, Ilocos Norte. So kani siya nga LPA mo na siya ang nakapadag ulan dinhi sa Metro Manila ug uban pang bahin dinhi sa North sa Luzon. Samtang kaning isa ka low pressure area is naapan ni siya sa gawas sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Ug ato ni siyang gipapaabot na makasulod ni siya sa Tompar karong gabi or ugma sa buntag. Apan kani siya nga low pressure area, gamay ra ni siya higayon na mahimo ni siyang usa ka bagyo ug kani gamay ra sad niyang higayon na pwede ni siyang makapektar dinhi sa Pilipinas. Muna dinhi sa Sugbo uban pang dapit ron sa Visayas kay makasinati ta karon og init og alimuot gihapon nga panahon nga aduna lang gihapon tay mga panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon nga kalimtan. Ug nagihapon tay mga higayon na natin mga patak-patak na mga pagulan, panugdog og kilat. Samtang atong hangin ug kadagatan dinhiron sa Visayas kay makasinati ta karon og hinay ngadto na sa kasarangan nga paghuros sa hangin. Nga kaninag ang direksyon gikan gihapon sa habagatang Kasadpan ngadto na sa Kasadpan. Og di ang atong kadagatan dinhiron sa tibok Visayas kay makasinati gihapon ta og malinaw ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ug ang atong heat index kay atong gipapaabot na pwede ta moabot og range nga 40 to 42 degrees Celsius nga heat index. Sa kani pa din ta maka-experience og extreme caution ngadto na sa danger na heat index. Ug mao kini ato ang extended weather outlook para dinhiron sa uban pang bahin sa Visayas. Ang adlaw kay mosilang ugma ini kala 5:24 sa buntag. Ug para sa mga dugang detalye sa atong panahon, pwede natong i-check ang atong mga social media accounts ug ang atong website na mao ning bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Ug dinhi na lang kutob para sa atong mga weather updates. Ako si Van Singson. Mayong hapon.